Nakahukom ang Korte Suprema nga valid ang Bangsamoro Organic Law apan gideklara nga dili mahilakip ang Sulu Province sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Ani ang report ni Argel, relator. Gipasa ang Bangsamoro Organic Law niadtong 2018 nga mo'y nagmugna sa BARM isip usa ka political entity nga dunay basic nga struktura sa panggobyerno. Duha ka hugna sa plebisito ang gipahigayon niadtong 2019 aron ma-ratify ang balaod pinaagi sa majority sa yes votes. Dinhi maila ang sakop nga teritoryo sa BARM. Gi-ratify ang balaod sa kadaghanan sa ARMM gawas lang sa Sulu. Apan bisan pa man niini, giapil gihapon ang Sulu sa BARM. Kini ang hinungdan kung anong nag-file og petisyon sa korte ang probinsya sa Sulu. The court ruled that the Bangsamoro Organic Law is constitutional because it does not make BARM a separate state from the Philippines. The law did not give it the power to enter into relations with other states, nor did it grant the BARM its own sovereignty. Matters of national defense and security, citizenship, foreign policy, and foreign trade remain with the national government. The BARM's autonomy is limited to its internal governance. The fact that it was granted greater autonomy compared to other territorial and political subdivisions does not imply separation from the national government. Dugang sa Korte Suprema nga ang otonomiya sa BARM kay limitado sa internal governance. Ang mas dakong otonomiya nga gihatag sa rehiyon kay wala nagapasabot nga dunay separation sa national nga kagamhanan. Gisuportahan sab sa korte ang parliamentary nga forma sa Bangsamoro government. Wala kinigibawal basta lang mapatuman ang democratic principles. Apan gideklara sa korte nga unconstitutional ang pagsabot sa probisyon sa balaod nga nagamando sa mga probinsya ug syudad sa ARMM nga moboto isip usa ka geographical unit lakip ang mga probinsya nga wala miboto. Kalapasan matud pa kini sa Article 10 Section 18 sa Konstitusyon nga nagasulti nga ang mga probinsya, syudad ug geographic areas nga mibotar pabor sa plebisito ang maoy mahilakip sa autonomous region. As Sulu rejected the Bangsamoro Organic Law in the plebiscite, it was wrong to include the province in the BARM. Ginahulat pa ang pahayag sa BARM government ug province of Sulu labot sa nahimong desisyon sa Korte Suprema. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.